Sa Manila. Sige hon ka tani. Pila na takatuig nagpuyo. Pagi ko hatagin ni mong anak. Usa taon. Gibuhat na tong tanan, tanang posisyon. Gipakumpayot pati ka tong giingon ni kupare, gipakumpayot pati ka ana nya dito ka sa tubangan ga. Wagi resulta. Saan ba din na, oy? Basin ikaw na diferensya. Mo nang di ta ka anak. No, ako may pasulo no na diferensya gud taon. Sakto mo ko. Usa. Ang alam mo po. Basin unsa pa kalami na di man siya matugkad. May pati man nang siyang gamaya. Gamay. Usa may labot anang gamay. Nga importante, nay mo gawas. Bisa pag gamay na kanang limitado ako ang kanang sakyon. Pero naapay mo gawas mo adtong ginas ilaw. Unsa taong ka? Ay, ako may basulo. Unsa on lagi pag-adto sa ilaw, mga tabingi po ng itlog nimo. Hindi pag gibatugyan. Unsa naglabot ang itlog? Uy. Naamang gud nagikan diha. Ang imo ang mga pitos na diha sa itlog. Unsa taong ka? Ay, kung pasangin ni oy kay gibuhat na gyud ako tanan. Gigisud pag gina apil akong itlog na. Nginong itawa ato yung resulta. Taga-kadlawon pa kumumata pati. Bilaran pati ka. Wag yung resulta. Nibilar ka han? Saray! Nibilar ko oy. Noon sa man taong ka oy. Bukaon pa man ganit ka kuit-kuiton tika. Ipaagir ako skilid anak. Unsa man taong ka? Mo na kuwang siguro ka sa kuan siguro mao na nga di jud ta makabuo. Wala jud na gihatag na to sa kahigayuna ng kuan kay ngano mo pasingin lang kay kuya na nga kita ra mang duha diri mubuhat anak ngano pasingin lang man nimo siguro kan kanang mas maayo siguro ano kan di ta maglalis ani kung naay problema gani kanang usa ka lab kanang nagi na solusyon kanang kadungog ka to ni kanang dati episode ba nga katong mananambal nga pre problema tong ano to ba kadungog ka yan itong problema daghan ako na siyang nasulban kanang pareha nga ni makanang napaanak jud niya mas maayo ato lang kanang ato to atuon magpatambag tani ba unsay dapat buhaton sige dili na sige away lang kay dito ka sa dito ka buo ana sa mud lang mo lang kay gusto sa ko makakita sa kong liwat labi kay kung unsay tsura kanang gamay pa ko ba kanang gwapo ba ko kanang pure ko nang pareha pa nimo kanang bisig ginagawas bastong anak pareha na kinural lang ito tanan na ato na ta ay paita ning kinabuhian na mo ni Tatay Pisot oy. Hagbay ra gyud ta may problema ani wa pa gyud ta na sulbad. Kapaita. Taon man ni nga masulbad ni oy. Sumon sing kagyaw-yaw diha nang puno sa lubi. Ay kana problema na to nga. Lugay ra wa gyud kasulbaran. Kaya lagi na sige ko na hunali kay mas stress ka na sige na mo kuno. Wotong na to ang saktong higayon. Hagbay na stress. Samtaon ka nga magsiging kagyaw-yaw na nga. Kanyari mo wate ayaw buot kay magsige lang ka di mo bungul-bungulan tani mo. Sa uri na lang ta konsentrate sa akong pagpanambal. Kay magsige lang kag yaw-yaw. Dapat unta mo-assist lang kanako maghuwat ka kanos ata. Moabot ang atuang gasya, ang abot yun ang sakto nga tuwa. Nga moabot unta ka sa akong pangita kanang pagpanambal ako mo-assist ta. Di ka na ako nga magkuan ko dire nga ana problema magyud ko. Ayaw lang na problema ha kay moabot lang na saktong panahon. Kanos apa man? Buwan sa maputi ang uwa. Kain ang unsa kay kapurado sa nimo. Sabay ka. Oh. Ora na ba ini? Mo na gini panahon lab nga kanang makakita ta sa tong liwat. Half nimo, half nako. Malong na imong kuan kay ma super bitaw na nato bitaw. Sabi taong kay. Sulbad karon sa pang pusulbad. Tay. Hoy. Alay dun. Sama ya to ah. Kanang syempre among tuyo diri ni Tapisot kanang magpatambag mo. Syempre. Ya baka kanang ikaw sa among nadunggan, ikaw ang pinakang bagiitan nga manambal mamamarang. Oo. Kana. Ang amo dili wala may pabarang tay kana. Unsa ra din yung problema day? Among problema kana lagi di ka anak tay ba. Mo na mo ipatambag. Pila man di mo kanak? Pila na mo katuig nga sukat pagkaminyo nagpuyo or nagpagkaminyo pila na katuig? 15 na may katuig. Kay katuig dugay na gyud ay gikan pag kanang grade 4 na mo puyo na mi. Mo pa. So sayo na kana yung problema. Sayo na kana para makakita mo sa inyong liwat. Tumana lang ako ang tambag ha. Sayo na kana kinahanglan inighuman nimo og gamit ni madam. Human og gamit ni madam. Muna og kaskilid
Muna ka kaskilid, naog ka ubos, naog sa babaw. Kung balitok ka sa katring, makabuo rin ka na o bata. Lamja ay. Pagtambag ko rin ka ng laing tao. Wa man kagabuntis na ko nga dugay nakaita. Uy, sapa-sapa. Ano buday ni mo, tay? Saan tao kay? Tamag maayo pa kayo mo tambag, mo tumbling ko dito. Aray ko skilit mo anak ko. Huwag na lang mayong ka nga mutila ko gikan sa katri, tiil sa katri, padong dito sa tiil sa kong ari-ari kong alasawa. Sakto lagi to lagi. Tumana lang to. Tumana. Ada tayo oy. Huwag man gani kag maong na problema sa nimo day. Sulbara sa na imong problema usa ka mo tambag-tambag namo kay klaro. Klaro, oy. Bikan nimo sa wala oy waswasan nimo sa. Alam mo oy. Ang bayad oy. Bayad. Ang bayad.